Excuse me ah. Oh. Baligyan ang motor. Asa man ana? Ang Honda Beat o ang Rusi? Ang Rosie ah. Oh, baligya. Ang Honda Beat. Baligya pod. Tagpila po diya. Asa ana? Ang Rusi o ang Honda Beat? Ang Honda Beat ya. 20,000. Ang Rosie. 20,000 pod. Ya, unsa nga yun na ng motor? Asa man ana? Ang Honda Beat o ang Rusi? Ang Rosie. Ay, ang Rusi 2016. Ang Honda Beat ya. 2016 pod. Ay, ahak. Parehas raman din na sila ya. Oy, yagi pataas pag gid nimong istorya. Ay, ako ama ko ng Rusi. Ah, kakinsa din ang Honda Beat ya. Honda Beat? Ako apod. Ay, buwa ka siguro kaya. Di mo hapon kung ipalang kaya. Ayo, ayo. Ma'am, mag-interview ko ma'am sa purpose ni. Sige, ma'am. Musulod ko sa inyong balay kadali ma'am ha, kay mo tanaw ko. Sunod lang, ma'am. Ayo! Ayo! Oy, sir, mayungod to sa ato. Ma'am, mag-CI day ko ma'am sa One Kabuhayan. Hala, sir, oy, kaganina na dyan ko nagulat nimo ba? Hapit na dyan ni Mayres akong lipstick ug hinulat nimo. Ma'am, musulod ko ma'am ha, kaya akong liliyon sa sulod. Ah, sige, sir, dayon lang. Nakoy duha ka flat screen da, sir. Nya, nakoy duha ka washing. Nya, nakoy electric stove. Nya, nakoy koy car, sir. Raptor ang brand. Para, dire lang ya. Ay, dire ra ka ma'am. Pilagay pamasahe ya? 20 ma'am. 20. Daraya, oh. Ah, unsa man imong gihatag ma'am oy, kadako pud ani kalibo kabalo biya kang buntag sayo pa mao pay pagawas nako. Basta buntag gani. Wala kita na kung gibutang da mamo, sinsilyo lang sa buntag. Mura magag nakaminos na mong mga driver. Wala man ko nag-ingon niya nga mangayo kog kambyo. Ako man tanong pasalamat sa imuha kay gihatod ko nimo nga ako ra isar kay nagdali ko. Ay, ako Ang wala pila naman. na be, pila pamasahe dire? 20 ma'am. 20? Ay 25 oh. Imbis tagaan ta ka nagyaw-yaw hinuon. Ma'am. Ma'am. Maria, Maria! Oy, Sa tingog sa iring. iring. Miyak, miyak. Ah, grabe Maria, o dasing pinto. Tinood eh. Oh, tinuod ko! Oh, sa tingog sa layon. Lion. Ah, grabe Maria na yun, ano to? Ah, Yeah. sa tingog sa pabo. Pabo. Kulo, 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 kulo. Ah, grabe ako na, ginamay na 500 do. Nakadaga. Salamat, ani. Palugog bayan sa kuryente ha. Oy, bahala ka. Ah, ikaw na bayad diha, ikaw na bayad. Ay, na diha. Mads. Uy, Matt, susay ato. Mads, dahil matag 2,000 diha, be. 2,000? 2,000 lang good. O ka na, Mads. Fights na na. Salamat kaayo, ani, Mads. Anong ligakos man ko ni mo, Mads? Minaw man gud ako, Mads. Last na natong kita ni karon. Ano man, Mads? Matigok na ka? Kay kabalo ko, tagu-taguan ako nimo. Unya, sige, pag-ambing. Bayaran man ako ni Mads.